Maayong buntag, Kabisayan ug Mindanao, labi na sa atong mga suking tigpaminaw dinhi sa nag-inusarang sibiyaanan sa mga mamumuo. Ug kini ang programa sa kahanginan sa Ramon Abuitis Foundation Incorporated, ang Pagtuki. Ug kini inyong alagad si Pagtuki Tats Samson makig-uban kaninyo sa usa ka oras nga pagpanuki sa mga isyu nga may kalabutan sa kalambuan. Maigsoon, Oktubre 12 karon. O ang atong pag-aisgutan mga igsuon, ang kabahin sa or Kuyog, Pakigbisog, Kontra, Kanser. Again, ang ato ang topic karon, Kuyog, Pakigbisog, Kontra, Kanser. Apan sa dili pa ta padayon mga igsuon, tugutin na ko sa pagpangayo og katahuran, no? Sa tanan natong mga suking tigpaminaw, labi na gyud diha sa mga laing-laing isla dinhi sa Visayas ug Mindanao. Ingon man usab sa atong mga suki kayo nga nagsunod kanunay nining ato ang programa, no? So mao na nga kaninyong tanan maayong buntag. Mahinaot nga sa atong pakig-uban karon makakutlo kita ug makakuha kita kasayuran kabahin nining cancer. Labi na gyud ning breast cancer. So mga igsoon nining ato ang pagsaulog karon sa Pink October, no? Mao magid siya i-designate kining bulan sa Oktubre, no? Ginganlag National Breast Cancer Awareness Month. Atong masayran kung unsa gyud ang mga importante nga mga butang kabahin niini. Mga igsoon, ang World Health Organization ni consider sa breast cancer as the top cancer in women, both in the developed and developing world, with over 500,000 deaths every year. So, matud pa sa Philippine Society of Medical Oncology or PSMO, ang breast cancer ni overtake na ni sa lung cancer as the most prevalent form of cancer in the country. Ang PSMO data nagpakita nga ang Pilipinas mo'y pinaka-lowest, no, nga breast cancer survival. Again, ang Pilipinas mo'y lowest breast cancer survival rate among 15 Asian countries. Ang DOH mga igsuon ni padayag sad nga ang Pilipinas has the highest number of breast cancer patients in Asia. So muna mga igsuon ang mga datos nga atong paambit ninyo karon og siguro mao ni ang atong bantayan, no. Nining tuig last year 2012 ang presidente sa PSMO ningon nga 3 out of 100 Filipino women would get breast cancer before the age of 75. And out of 100 will die before reaching 75. So, daghan kayong mga kaigsuonan tong kababayan mga igsuon nga nakaibaw na niining breast cancer. Apan, dili kay sila mo subscribe, no? Sa kanang pag-detect ani earlier. Haron mailhan, no? At the early stages, kung unsa man ang kahimtang unya ato sad silang ma-convince. So nining Pink October nga gi-observe nato karong buwan mga igsuon, daghang mga pangutana, no? Base sa mga data and statistics about breast cancer, unsa may mga lakang nga buhaton, unsa may mga lakang nga angay himuon, no? So haron malikayan, no, ang maong risgo. So, kuyugan ta mga igsuon sa ato ang mga dinapit karong buntaga. Una na kong ipailakan ninyo ang kasamtangang Vice President sa Cebu Cancer Fight. Wailain kundi si Ma'am Filomena C. Ma'am, mayong good morning. Mayong good morning sa nimo. Unya, Ma'am, ay kalimti, pag-greet po ang ato ang mga kaubanan o gingon man sab ang ato ang mga mahal sa kinabuhi. May buntag kaninyong tanan, manghinaot ako nga dili mo mag-change og station kay kani ang uban gud mahadlok magyud sa cancer. Palihog paminaw gyud mo kay knowledge is power. Makatunan ninyo unsaon pag-prevent ug unsaon pag detect og sayo kung naabay cancer. Kay kung sayo gali mahibaw-an ang cancer, dako kay posibilidad nga dili ta mamatay. Mm-hmm. So, pasiuna pa lang to kang Ma'am Filomena, ha? Now, sunod na itong ipailakan ninyo ang kasamtangang Program Officer sa Cebu Cancer Registry Program sa Ramon Abuitis Foundation Incorporated.
Eduardo J. Abuitis Cancer Center, si Ma'am Grace Joy Kabugwas. Ma'am Grace, mayong buntag. Maayong buntag pagtuki tats o maayong buntag sa atong suking tigpaminaw ug maayong buntag sa akong mama nga naminaw karon ug akong papa. Kana. O ang atong mga kaubanan sa buhat, Ma'am Grace. Oo, Ayaw ako sa kalimti. mga kauban sa Ramon Aboitiz Foundation o sa EDJAC. Alright. Ma'am Grace, di siguro nato lang ano, no? Kay ubay-ubay ra ba ning ato ang pagkaisgutan. Tingali ma'am, mag-una siguro ta, unsa magining breast cancer? Kinsa man ang kanang gitawag nato most vulnerable nining maong matang sa kanang sakit. Ang breast cancer, sir, is gi-define na siya nga abnormal breast cells. Mo-divide na siya without any control, and it usually invade and damage nearby and distant tissues. Kasagaran, taas gyud ang risgo sa mga kababayan 50 anyos pataas nga magka-breast cancer. 50 anyos pataas. Okay. So, mao ni sila ma'am ang dali no nga mahibaw-an nga pangidaron nga naa sila'y breast cancer. Ma'am, unsa may mga simptomas ani kung naaman? Usually mag-start gyud na siya na ay bugon no kung naamoy mamatyagan nga bugon sa inyong tutoy kinahanglan inyo na ipasuhid sa inyong doktor kay maybe kana siya nga bugon breast cancer or benign lang na siya. Ikaduha is kung naay discharge nga mugawas like dugo sa atngal nga mugawas sa inyong suso kinahanglan gyud na ninyong ipa-check. Tapos kandiison nga panit, taas ang usa ka tutoy ug kadang nalupyak nga atngal. Usa na siya sa mga sinyalis nga naay breast cancer ang usa ka babaye. So, muna maigsoon no inyong nadungog si Ma'am Grace nga mao nay mga sinyalis nga aduna ka ni ana no nga breast cancer mga igsoon. Now, unsa may mga risk factors ni ini Ma'am Grace? Usa sa mga risgo ani is una ang atong pagkababay. Ang ikaduha is taas og familial history nga naay breast cancer kumbaga hereditary. Oh, Oo, so yeah. kining matang day siya, hereditary ni siya. Oh, okay. Kuan kanang dili wala naka-experience og pagpanganak og kanang sayo nag-menstruation no, like usually ang babae mag-menstruation man na siya mag-start og menstruation at the age of 12 years old. And then kana siya, sir. Okay. Ma'am, ang kami sa mga lalaki magka breast cancer ba usab? Actually, sir, na base sa statistics nga nakuha nato sa RAFI Metro Cebu Population Based Cancer Registry, out of 100 newly diagnosed breast cancer cases, duha or tuloan na mga lalaki. So rare siya sa lalaki pero posible yung magka-breast cancer ang lalaki. Rare sa lalaki. Ma'am, murag kuryoso ko ni ana. Unsa may kasagaran ma'am hinungdan sa lalaki pod nga magka breast cancer sila? Actually, sir, dili manggug ko doctor, Okay. pero Okay. base lang ko na siya sa I think ang Base best lang sa person datos. sa datos nga natong nakuha pero I cannot go further with that. Okay. Now, is it possible to lower risk of acquiring breast cancer, ma'am? Nya unsaon man na siya pag lower sa risk? Actually naay tulo ka screening methods gali. First is mag-breast self-exam at the age of 20 years old. Second is mag-annual clinical breast exam. This is done by trained professionals like doctors, nurses, and midwives at the age of 30. At the age of 30. Tapos mag-annual mammogram or mammography at the age of 50 years old and above. Okay. So, nining paagiha ma-detect siya, no? Kung anaa ba ka nining matang sa sakit, no? Ma'am, unsa man ka importante ang nag-mention mo ka kaganina about self-examination no, sa imuhang tutoy. Unsa man ka importante nga himuon ni siya nya kapila man ni siya himuon? Importante kaayo na sa atong mga kababayan kay
usa na siya sa mga measures nga makadetekta kung naay problema sa ato ang tutoy. So once nga mag-practice ka ana kada bulan, actually gi-practice na advice na to i-practice ang breast self-examination 5 to 10 days after the menstrual period So sa 5 to babay. 10 days after. Oo. Alright. Okay. So mo din ni kasagaran no mga igsuon nga buhaton una ang self breast exam unya himuon ni siya 5 to 10 days after sa menstruation. Okay. So mo na siya mga igsuon kining mga information nga atong mga nakuha karon no. Makatabang ni siya nato mismo diha sa imong kaugalingon kung unsay imong unang mabuhat. Haron lang gyud pagsiguro kung naa ba or wala ba ka niini. So nini sa natong programa mga igsoon mo sa mong giawhag nga mo padangat sa inyong mga mensahe. Pwede mong mutawag sa ato ang Pagtuki hotline sa numero 256-1679 o baka sa 255-5754 no para pwede mong maka-interact sa ato ang mga bisita karon live haron masayran pod nato no ang gusto ninyong mahibaw-an kabahin sa breast cancer. Ug ang ato ang Pagtuki mobile 0932-848-7293. Again, ang atong Pagtuki mobile 0932-848-7293 kung buot mong padangat og mensahe dinhi sa ato ang programa. Now, balik ko nimo Ma'am Grace, unsaon man pag-abag no sa Eduardo J. Aboitiz Cancer Center nga kung in kaso kung mangayo silang tabang unsaon man sa ato ang mga kaigsuonan. Ang RAFI Eduardo J. Aboitiz Cancer Center naghatag og free surgical operation sa katong mga breast cancer patients nga na-diagnose og early nga stages sa cancer, stage 1 and 2 lang. So katong nagkinahanglan og kanang surgical operation, adto lang mo sa Eduardo J. Aboitiz Cancer Center, nahimutang ang atong opisina sa second floor sa Cebu Women's Club building. So kung namoy further nga pangutana, pwede sad mong mo contact sa mga numero nga 254-6351 6351 or 256-3287. 3287 254-6351 256-3287. Unya ma'am kinsay atong pangitaon dito ma'am? Just look for Miss Gina Marikit or Mr. Ronald de los Reyes. So pangitaon lang ninyo mga higala si Mr. Ronald de los Reyes o baka si Gina Marikit no alang sa mga inquiries ninyo kabahin sa abag no nga pwedeng ma-extend gikan sa AJAC. Yes ma'am. Aside from that, sir, naghatag bud ta og kanang libre nga mammography nga kanang screening. So katong nagkinahanglan og mammogram nga procedure, palihog lang og kanang dala sa kanang doctor's request, tapos barangay clearance og picture ninyo para maka-avail mo sa ato ang free mammogram nga screening. Kada kuan man na ma'am, kanus aman sila o unsam nang adlaw nga pwede silang mo adto sa AJAC. Any day, sir, from Monday to Friday. Okay. So magdala lang sila sa requirements. Actually, this is not only for the month of October, for the entire year. Entire siya. year? Oh, ginahatag Wow. sa Ramon Aboitiz Foundation, Eduardo J. Aboitiz Cancer Center. Og naghatag buta og libre nga kanang pap smear gali. So katong ganahan nga magpa-pap smear sa ilahang community, mo tap lang sila sa atua tapos magsabot ta og kanusa nato i-schedule ang kana nga pap smear. Okay. So inyong nadungog nga igsoon no gikan ni Ma'am Grace nga kung buot mong mo inquire o buot mong mangayo og tabang labi na gyud sa katong mammography. Daily din na siya from 8 sa bukas ta ma'am ang atong office 8 to 12 noon. 8 to 12 noon. 1 to 5 p.m. 1 to 5 p.m. no. So mo na mga oras mga igsuon, Lunes nga to sa Biyernes. Mo na mga oras nga pwede nyong maadto unya magpakisayod mo kung unsa niya. Pagdalang mo atong mga gipanghinganlan nga mga kuan, mga requisitos no. Una ma'am katong doctor's request unya barangay clearance. Barangay clearance. Tapos picture nila. Picture nila. Okay.
Ma'am, pananglitan natay mga gikan sa silingan natong mga probinsya mo ani dinhi pwede gyapon? Pwede gihapon sir, as long as kanang naa sila doctor's request nga kinahanglan sila og mammogram nga procedure. Okay. So, mga higala ha, inyo nang nadungog ang mga requisitos unya mao to ang mga schedules nga pwede ninyong mo bisita mo ngadto sa Eduardo J. Abuetis Cancer Center. Now, kasagaran ma'am kinsa may mga beneficiaries ninyo sa AJAC? Kasagaran itong mga beneficiaries is katong na-diagnose o katong early nga breast cancer, no? And kanang mga community pod like kanang sa different barangays nga mo tap sa ato magki-partner sa ato ang kanang advocacy campaign. Nya, ma'am, unsa may mga aduna ba mo'y kuan sad ma'am mga cancer support groups alang sa atong mga patients? Actually, diri sa Cebu na ay kanang mention ako like ilang group ni Tita Feli, ang Cebu Cancer Fight. Okay. So, usa lang na sila ma'am sa mga kuano? Cebu Breast Association o Cancer Foundation. Kahayag, Network of Cancer Support Group. So, kamo mga igsuon nga mga pasyente, naasay mga cancer support groups nga moabag ninyo, no? Haron ato taud-taud atong pangutanon sa mga Feli ani unsay mga kanang mahimo nila sa ato ang mga grupo nga moabag sad sa mga pasyente. Kay last time nga dinhita nagisguta, nalipay in taon tong patient, no? Kay kanang nakatabang pud niya in taon sa pagkalma niya kay murag nabalaka gyud ka siya dayon pagka dawat niya or pagkahibaw ni siya nga anaa siya nang matang sa maong sakit. Susmur siya nabalaka apan tungod sa cancer support groups nakatabang gyud niya. Ato nang isgutan ron together with Ma'am Feli. By the way, may igsoon, mo break on nata alang sa pipila ka mga mensahe. Kahibaw ba mo unsang nasura sa Asya ang pinakadagang kaso sa cancer sa dughan? Matod sa Philippine Breast Cancer Network kini mao ang Pilipinas. Og narehistro nga na 589% nga aumento ay kumparar sa 187 ka nasod sud sa 30 ka tuig gikan sa 1980 hangtod 2010. Kini si Pagtuki naghatod ni mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ania ang mga pinakauwahing kalihukan o panghitabo sa Ramon Abuetis Foundation Incorporated. Gipahibaw sa City Traffic Operations Management Consitom nga ilang sirhan ang katungang bahin sa Dalan Osmeña Boulevard karong Oktubre 19, Sabado. Tumong sa pagpasira ang paghatag og lugar ngadto sa mga sumasalmot sa ipahigayong ikanapulong Moonwalk, a walk for breast cancer awareness. Ang pagsira sa tungang bahin sa dalan magsugod sa alas 5:30 sa hapon hangtod sa alas 7 sa gabi. Ang Moonwalk gipasiugdahan sa Ramon Abuetis Foundation Incorporated, Eduardo J. Abuetis Cancer Center kun RAFI EJAC aron pagkampanya batok sa breast cancer ang nagunang cancer sa mga kababayenan. Sa laing bahin, ang sunod nga kabataan, kultura ug kabilin nga programa sa RAFI, pagatambay-ayungan na sa RAFI ug sa mga eskwelahan sa Sugbo. Kini ang gipadayag ni Dr. Jocelyn Hera, Executive Director sa Culture and Heritage Unit. Kini human sa malampusong pagpahigayon sa KKK karong tuiga nga gisalmutan sa nagkadaiyang mga tinun-an sa University of San Carlos sulod sa 4 ka Sabado sa bulan sa Setyembre. Matud pa ni Hera, karon pa lang aduna nay mga hangyo nga nadawat ang iyang buhat gikan sa nagkadaiyang mga eskwelahan nga buot mosalmot sa maong programa. Tumong sa KKK ang paghatag og saktong mga kasinatian sa mga tinun-an dugang sa ilang nakatunan sa mga tunghaan. Ug mao kini ang mga nahitabo karong simanahan sa Ramon Abuetis Foundation Incorporated. Kini si Pagtuki Heidi. Maayong buntag. Ituboy ang mga bayani sa imong komunidad. Ngadto sa Ramon Abuetis Foundation Incorporated Triennial Awards ang nagunang Social Development Awards sa Visayas ug Mindanao. Download sa nomination form gikan sa www.rafi.org.ph/Triennial Awards. Ipada ang form ngadto sa Ramon Abuetis Foundation Incorporated sa 35 Lopez Haina Street, Cebu City 6000. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa telephone number 032-418-7234 local 105 o log on sa facebook.com
www.rafi.org.ph. Mahimo sab nga mo text sa tibok pangan sa nominado space iyang address o telepono space pangan sa nagtuboy sa 093351440005 alang sa Sun, 094976435525 sa Smart, 092757680055 sa Globe. Deadline sa nominasyon sa Disyembre 15, 2013. Okay, balik ta mga higala. Again, amo mong pahinumduman nga kung buot mong magpakisayod o baka ganahan mong mo interact sa atong mga bisita karon, ang ato ang Pagtuki hotline, ang numero 256-1679 o 255-5754. Again, ang atong Pagtuki hotline 256-1679 o baka sa 255-5754. Nga to ang Pagtuki mobile, ang numero 0932-848-7293. Again, 0932-848-7293. O baka mga higala kung buot mong mo padala no, sa inyuhang mga mensahe pinagi sa ato ang Facebook account, ang ato ang ang ato ang Facebook account ha, www.facebook.com/rafi.org.ph. O mga igsoon, inyo pwede ninyong tubago no, ang ato ang Facebook question. Mao ni, in the context of the National Breast Cancer Awareness Month, how important are support groups for cancer victims and their families? Okay, so mao na ang pangutana no nga atong butang diha sa atong Facebook ug ang atong okay. So muna ang pwede ninyong makapost mo sa inyong mga tubag or comments regarding sa atong topic karong buntaga mga igsoon. Okay. So padayon ta ari siguro ko mangutana sad ni Ma'am Fele no. Filomena C ang kasamtangang Vice President sa Cebu Cancer Fight. Ma'am Fele, when did you find out that you have breast cancer? Sa edad nga 52, Marso 2000, doon ako'y na hinulan nga bugon sa akong suso. Mhm. Ang diferensya lang kay ako sa daga pa ko sa edad nga 25 niya, mga after mga 6 or 8 years doon na sa ilaing bugon, kaupat man ko makuhaig bugon pero all benign. Mhm. Katong ikalima atong year 2000, pag hinol gyud nako, nihila ko diretso. Kay lahi man siya sa uban. Remember ha, kaning ni ang bugon, 8 out of 10 benign. So ayaw gyud mo kadlo kung naamoy bugon, ayaw ninyo pasagdi, pangutanag gyud mo sa doktor. Ang katong upat nako nga bugon at tuuna, kung hinulo nimo, ang iyang edges smooth. Pero katong ikalima nga bugon ang akong nabatian, mura ka ng bato sa dagat nga grabe gyud kahait, butangilag panit mo'y akong na-feel. So nihilak dayon ko, gihinol sa akong bana, ningon siya nga dili man, smooth man. Nangutana ko ubang mga expert, medical expert. Ingon sila, dili sad kanuhait, no? So ingon sila unya na. Pero murag gikaluy-an tingay ko sa Ginoo, kanang nangusog yun ko, nagipatangtang yuday na ako. So, duha ka adlaw human ako na feel ang bugon, dito ko sa doktor, unya, another 2 days, gitangtang. Nya, another mga pila ka adlaw, ni gawas, malignant. Oo. So, dili kita mo kumpiyansa, pero ayaw sa mo kahadlo, kaya di man but pasabot nga cancer dayon. Ma'am, sa pagkahibaw ni mo ato, una din mong reaksyon, murag na kuan ka, nasubo kay ka. Unsa man naka-epekto nimo ma'am ang maong kuan kanang nahibaw-an nimo nga mao na? Kato paghibaw nako, hinihila ko, nikurog yun ko. O mingon bitaw sila nga kaning cancer ihatag o kanang isog nga babay, di man kay ko mo agree. Kay ako talawan man ko. Nahimo lang kong isog, priyas bagod sa usa ka tawo nga when the person is pushed to the wall, wa kay daganan, atubangon gyud nimo. So para nako, nakakita man ko sa akong brother, namatay siya cancer, but different kind of cancer. I program myself nga kaya gini nako. So nakaya nako. Unya kanang wa ko maglangay-langay, ni diretso gidayon ko og konsultag ang mga doktor sa among pamilya. Ang pamilya ni duol dayong gitabangan ko nila unsay buhaton sunod.
So mo to'y, at least ma'am na kay murag immediate nga or quick response no gikan sa imong mga immediate family to support you. Oo, Alright. swerte lang ko ana. Okay. Ma'am, kana siguro sad no, labi na gyud sa ubang mga kaigsuonan nato nga naminaw nga maka-detect ba or naa sila mga pagduda. Kanang unsa imong ikahatag nila ma'am nga susama sa imong nabati dayon ato murag siguro ang paghilak nimo mo toy una dayon nimong napagawas nga reaction sa pagkahibaw nimo. Sa akong naagian kay sobra naman ko po katuig nagserbi dire sa Cebu Cancer Fight. Ang problema gyud mostly sa cancer patients basig nako no kay naamang gyud perabuyag arang-arang man ang akong pagkabutang dili ni pangkambo pero basig ang akong financial gyud mo nisuday sa akong problema. Kay kaning cancer, depende sa klase kung maglangay-langay lagi kung late stage dako man gyud ang gasto. So kanang nilihok dayon ko nanghatag og sobre ako mga igsuon ni dawat ko. Unya I allowed others to feel part of the solution. But pasabot nga kung kita magka-problema sa kwarta na ay makaduulan nato. Unya kung natay mga silingan o kamo sa mga silingan mga pamilya nga gusto mo tabang basig 10 pesos lang. Ipundo na nimo do na koy nahibaw ang usa ka cancer patient nga stage 3 going stage 4. Nahuman ang iyang tanang chemo, nahuman iyang radiation sa 10 lang. So magtinabangay ta ang mga ubansad nga dili makatabang o financial pananglitan nagkimo niya galuya siya. Pwede kamoy mo kuha silang anak ihatod sa eskwelahan. Inyong tutoran ng anak, itabangan ba niyo laba ang silingan unsay mga lapunon. Gagmay na to make the life of the patient easier nga mahuman na iyang treatment madali. So remember, ayog yung hunahunaan ninyo kung naay cancer nga mamatay, dili. Kay karong panahon na daghan na kaayong bag-ong tambal. In fact, karong panahon na ang mga tao ma-diagnose og cancer earlier stage na. But pasabot minus og gastos. Pareha sa ako, atuuna na diagnose ko stage 2. Way back then, mga 3 katuig naman ko, murag, atuuna ang mga cancer patients ma-diagnose, usually stage 2, kay maura man ang panahon na nga ma-palpate, nga mahinulan ang bugon. Pero karon nga naanay mammogram, di pa galit ninyo mahinulan ang bugon, maibaw ana. Nga naanay calcification, unya ang uban ana gali kung sayog yun, dili kinanglag kimo. So ayaw pag tinalawan, ayaw pag hadlok, i-check dayon na kay early detection saves lives and money. Ma'am, unsa may kausaban no sa maong sakit diha nimo nga nadaan nimo nga to sa imong kinabuhi, ma'am? Ang kausaban yun sa cancer nako, primero gyud mas healthy nako. Kay ngano ang akong pagtuog yun nga usahay na ay sakit mo abot tungod for us to take better care of ourselves. Pero sa una, stressful kay akong kinabuhi. High blood ko, sa puton ko, kay gusto ko negosyo. Karon, relax na akong kinabuhi. Mas nindot, mas malipayon ko. Minus sinong ko kwarta, kay wala naman ko income ron. Pero, ang contentment, ang kanag yung stress, para ginako, ang naghatag na ko cancer, stress. Yeah. So, I'm now living a healthier lifestyle. Kanang, mas healthy na akong mga pagkaon, kibaw na ko unsay mga likayan. O kuan, kanang, I've learned to love myself more. O, nangay kong pasaylo sa akong mga na-offended, just as I forgave myself also sa akong pag-neglect sa akong lawas before. So kining tanan ma'am mao ni ang mga kausaban sa imong kinabuhi tungod yatong cancer nga imong naangkon. Yeah, I'm healthier and happier now. Wow. Kay